Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Berdugo. Ako pa ato, sus, wag po kimahimo, kaya wag mo kipaw. Huwag ko magtuo nga ingon na anak siya kasalpahis, Mr. Melgar. Kay kung nasayod pa lang ko sa tanan yung mga plano sa dito pa sa stage, dili mahimong maabot nining puntuha ang tanan. Salbahis to, na? Hasay mo uya mga gwapa, gibiktima po. Daghang naamong sayawan ang tinguha ni Robert. Daghang nag-antos. Oh, hasta ko. Akong pamilya, nag-antos po. Si tatay, sinanay kataon ron. Ang akong asawa nga anak nga gwapa po na akong asawa. Gwapa sa to, kumusta na ka sila? Ngayon ang bayaran niya kining tanan. Oh, Mr. Melgar. Hasta ko, gusto kong mapabayad sa niya. Nga pila yung kabay. Silin ka. Unsa na kaya kayo karon? Unsa kaya batiyon ko masayon siya nga? Dako kong buhi. Unsa ka? Kibaliwarang tanako ang kitahod gikan sa pundok ng ikawas kas organisasyon. Kay kitahod ko ikaw ug kiilang mentor. Ug kiisip pa ganing ama. Karon Juan Miguel Salvador. Kiisip ko na ikaw ang higpit kong kaaway. Basta kan ang maamong tungod ining imong gibuhata. Bisan ang naway labot. Ang tanang nga mahimong babag sa kong pananaw. Maamong sa kong panimaos. Uy, adlaw na umabot alam nato, Professor. Kay imong giguba ang tanan kong mga plano. Magtiwas na hangtod sa katapusan. Tuol ko sa Estados. Naulian na tingali ron sa iyang panimuot sa Elaine. Apan kung maulian man, may sama sa suway umuwi o dili makalihok tungod sa klase sa baksin na akong gi-injeksyon sa lawas. Karon inigabot na ako. Himpiton ko ng akong pagreprogram kaniya pinaagi sa pagtanong sa iyang lawas o chip. Kuwapagit kayo si Elaine. Inosente kay niyang panagway ingon suway na hitabo. Meron na siya. Maulihan na siya siyang primota. Robert, Kumusta, Elaine? Kumusta, mahal? Robert, salpahis ka. Nga nagkahimo ka man ni ini. Elaine, mahal, si Jan Milgar mo inungdan ining tanan. Ang iyang pagkasiya. Hakog ka, Robert. Huwag ka ikapaus sa tanang kaayo nga gipuhat ni Jan para ni mo. Ikaw mo'y nagpapatay niya. Dili ba? Ikaw! Ikaw! Tungod sa imong kakog. Tungod sa imong sayop nga pagpati. Sige, gandi ko bisag unsa, mahal. Pagtagpaus imong kalagot na ko, mahal kong Elaine. Ayaw kong tawag kag mahal. Kaya ang tinuod nga kong madili hakog. Dili malipay sa dautan. Sama sa imong gipuhat. Kapatay mo si Jan nga nag-isip ka nimong labaw pa sa iyang iksoon. Wa kay ikapaus. Wa na'y sama nimo ka mananap o kadautan. Wa ko patya si Jan Milgar. Unsay? Buhi si Jan Milgar. No. Buhi si Jan. Hain siya. Unsay mo gibuhat niya mananap? Unsa?
Ang Berdugo, siya mau si John Melgar, mahal ko. My God! No! No! Dili! Dili! Salbahis ka, Robert! Salbahis ka! Mananap ka! Wala'y sama ni mo ka mananap! Sakop ka ni Satanas! Gusto ang tanan mong gipanultong mahal kong Elaine. Gusto ka. Labi na si mong giingon nga sakop ako ni Satanas. Oo. Tinuod ka na. Kay si Satanas ang akong Diyos. My God! Diyos ko! Hilom! Hilom! Ay kung padunggaan ang imong paggipamong, ha? Si Satanas lang ang Diyos. Siya lang ang Diyos. Oh my God! Jesus Christ! Hilom! Ayaw na ko padungga nga muhisgot ka sa maungan kung dili ka gustong maglagot ko ni mo, Elaine. O mapatay ko na yun ikaw. Oh my God! Sakop ka ganiahin ni Satanas! Sakop ka ni Satanas! Nahuman ka na ba? Ha? Hindi yan na kinanchip nga kapahimo ka ni mo nga may kugma ka na ko, Elaine. Oh my God! Robert! Salpahis! Tanaw, akong gikumpitan ining taas nga poler. Daw pasi sa humay ang purma o gidakon ni ini. O pinaagi ini, mausab ang imong pangunahuna o pagpati. Makontrol ni ini ang imong emosyon o buhaton nimo ang tanan nga akong imando nimo pinaagi sa computer. Kung mabutang na kini sa imong lawas, pinaagi sa pag-injeksyon ko kanimo ni. Diin, mausab kini ang naghimo ni John Melgar nga Berdugo. Oh my God! No! No! Ayaw! Salpahis! Ayaw! Ayaw! Ganun, dili ko makaliho, mananap. Ayaw na lang paglugnot, mahal ko. Kaya dili ka makalihok tungkol sa vaksin nga akong gi-injeksyon mo. Unsay? Tulo pa ka oras ang epekto sa mga medisina nga naa sa imong lawas nga nakapanam sa imong lawas. No, no! No! Salpahis! Ayaw buhat ang magbuhaton! Salpahis ka! Mananap! Hayop! Maluoy ka! Ayaw! Ayaw! Maluoy ko ni mo, Elaine. Kaniadto pa. Kigugma ko ikaw kaniadto pa. Apan mas labi kong makaluoy. Makaluoy nga akong kagalingon. Giguba ninyo ni John sa makadaghan ng igayon ang akong kasing-kasing tungod sa inyong relasyon. Salpahis! Hakog! Wa na isama ni mo kahakog, mananap! Wa na! Ako nang i-inject sa imong lawas kining chip, Elaine. Ayaw! Oh. Ayaw, Salpahis! Ayaw, mananap! Lord! Jesus, help me! Hinom! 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 Isuwag ko na kini sa silence. My Aron ako nang mabutang sa imong lawas. My God! Tara! No! No! Gusto na! Please, Lord Jesus Ko Christ! ikaw, help hinom! me! Ayoko patunggan na ng ngana! Hinom na, hinom! Please, please, Robert! Ayaw! Ayaw! Hinom! Nena. Nena, Elaine. Ako na kining i-inject ni mo. Robert! Ni Robert, ayaw! Ayaw! Please! Ayaw! Salbahis! Oh! Ang sakar mga buto! God, please help me! Tabagi ko, Diyos ko! Damn it! Hinom!
Bruno! Bruno! Usa! Unsa ka itong magabuto-buto ha, Bruno? Kuan, problema dok. May mga pulis nga gika pinusilay sa mga kauban. Unsa mga pulis? Ha? Dok, gilibutan sa mga pulis kining imong rest house dok. May da silang search warrant o warrant of arrest nimo tungod sa imong pagkidnap kuno ni Ellen. Apan misukol mi. Mao kining nagkikpinusilay mi. Panuway! Panuway! Dok, unsa itong buhaton ini dok? Nahunong na ra ba ang mga buto-buto? Basig nagasuod na ang mga pulis og nadakpan. Ah! Pagkikamatay mo nila! Bahala na mo dito! Bullshit! Robert, mananap, maluoy ka, boy. Inalang ko. Ayaw kong ingna-init kung tinuod ko na mong mahal. Hilom! Hilom! Dili ko makatugot na malayo ka pa kanako, Elaine. Mamatay na ako, mamatay! Bahala lang ito ako mga sakay. Ang importante nga makabiyak na itaning dapita. Pinaagi sa sekreto ang yanan. Robert, no. Please, maluoy ka. Ako mo'y angayan ni mong kaluyon. Elaine, kay dugay o kanianto pa kong nag-antos na nimo. Pero Robert... Hilom! Gusto na! Dan! Gusto na! Damn it! Dadong ikaw sa underground. Diin may sakinan. Doon na sakyan daan nito og sekretong daan paingon sa gawas. Dali! Robert, please, maluoy ka. Islitong ko sekretong switch. Aron madaon kining sawg nga atong himutangan paingon sa underground. May inanay og ubos kini nga tunay mo tangan. Dili sila makadakop nako, Elaine. Kay mga bugo silang tanan. Hapit na tamutugkad sa sahog sa underground. Human unya ni ipabalik ko pagpasaka kining maong sahog aron dili na may bawaan nga dinhi sa underground kita moagi. Ay, mananap ka. Ayaw! Oh, mau ba, sir? Oh, my God. Yes, sige, sir. Bye. Magpaabot ko si mong tawag, sir. Salamat, salamat. Bye, sir. Okay, bye. Mr. Milcar. Professor Juan Miguel, ngano? Ngano mga sir, murag laom ang imong panghupaw. Murag laom pastabay silang tansyang. Mr. Milcar, si Elaine, miuban ko kang Robert. Unsa? My God! No! No! Ang NBI agent nga ako higala katong mitawag nga gi-coordinate sa mga NBI Manila alang silang operations pagdakop ni Robert Valdez. General Tipalo ug mga kaubanan. Mao iyang sulti nga may mga agent ka nakasunod sa gisakyan ni Robert ug may mga kaubanan paingon kuno sa usa ka rest house. My God! Si Elaine, namiligro siya sa Stridor Salvajes. Ongoing na kuno ang pag-raid nila sa mga kapulisan dito sa rest house ni Robert Valdez. Ug gani, nasurrender ng ubang mga sakop na ini. Pero, Pero sa prof ha? Tiwasa ay ipitriling. Professor, wa nila dito makita si Robert Valdez ug Elaine. Oh, uy. no! Dili! Kinahanglan maluwas ko si Elaine. Kinahanglan yun. Nakapakuno dito sa sakyanan ni Robert nga may ilang gisakyan dihang ila kini nasundan. Nagduda kuno sila nga may sekretong kwarto o underground baka nga gitaguan ni Mr. Valdez. Ug posibleng may sekretong agianan paingon sa gawas aron sila magkaipyas. Gagini. Naghanang secret itawan. Salbahis tawan. Maganda ang pagdi iyang uyap. Pagkabagaong face. Pero ayaw ka bala ka dyan. Ipasalig sila nga buhaton yun nila ang tanan aron maluwas si Elaine nga imong hinigugma. Professor, di kinahanglan si Elaine ako. Kinahanglan maluwas ko siya. Bahala ko siya, may tabo na ko. And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!